Mayong adlaw mga kasama. Sa Galatians 6:9, ang pulong sa Ginoo nagaingon, "Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up." Mga kasama, kini nga bersikulo nagdasig kanato nga dili magluya sa pagbuhat og maayo, bisan pa sa mga kalisdanan. Usahay ang pagpili sa pagbuhat og maayo, makapakapoy ug magkinahanglan og pasensya. Apan ang pasalig nga ang tanom nga atong gitanom magbunga sa hustong panahon, maghatag og kusog sa atong kasing-kasing. Kini nagpasabot nga dili kita maghunong og buhat og maayo kay ang atong mga paningkamot dili mawala nga walay bili. Alang sa DXDC Holy Week Special, kini si Visabel Agos. God bless sa kanunay mga kasama.